gihapon, jadi pasang adlaw gihangat ko. Diyan aratong gantos, arang nga pong hilaw-lingaw, mura nga buwa. Ganyan, nakahilag ka dyan ko, luto dyan ng luwa. Hi guys, masakadlaw na dyan tanan. Ako na pod ni si Tilburst. Para dyan adlaw Merkulis na. Pizza 14 na kuan September. Mubalik mi karon sa kuan guys, Philippine Heart Center kay check up na pud. Nja gahapon gikuha naman ni Ate Rubiaga ang resulta sa to di ko. Kuan ra man gihapon kanang nay mao ra gihapon ang resulta sa katong nay ang to di ko sa Bohol parehara. Karon basahan sa doktor atos kanang nay Philippine Heart Center. Nasa isa guys, kuan jud ka na muhangat. Ja. Karas ang vlog nga, sa lagi maglipay-lipay ko. Naglipay-lipay, ko na kay kuan. Bisa na ako sakit, maglipay-lipay hapon. Kay, mo mata kay bawo ka na karon sa tadaning kalibutan na. Sayang pag sigarita kagul-gul. Nja, umaday ako ang tas Ginoo mo nang maglipay-lipay sa gihapon takada daw bisag unsa pa natang gipamati sa atang lawas. Mga sakit nga na. Lipay-lipay gihapon. Kay kuha lagi, maluira lagi Ginoo. Maazur lagi ni. Tapos Ate Ruby og si mamaalit sa ibabaw. Naog na ko silong ng sapatos sa kudaan. Ng sapatos ko kay nas naagi na sinilas ra ko pag adto na ang tugnaw ka azo. Pita bang sapatos kay kuan man. Di man tugnaw. Magkita-kita rataon sa guys, ang abot na dito kuan Philippine Heart Center. Yan namin guys sa Philippine Heart Center. Yan. Moto kay kuan ko na rin nakasingit ko. Hi guys. Masuk gabi na yung tanan. Grabe guys. Ngit-ngit namin na uli na rasbay. Wala kami ganahabuntag. Ngit-ngit pa. Diyan na uli. Pud mi karong ngit-ngit na pud. Grabe san kapuja karong adlaw guys. Jara grabe kapuja. Nja. Ganahabuntag guys. Wala lang ko naka-vlog-vlog dito sa kuan. Philippine Heart Center kay kuan lagi daghang tawo mauwa po ko mag video-video. Mo to gibasan sa doktor agang tuday ko. Ja, ija laging gibasa ngadto nga agaha laging valve grabe jud ka kuan. Piut ka ato piut. Kuan sa zaning gahe jud maadyo. Ja. Kanang nay mo to gitagaan ko na sa Garcita. Dahil sumapin katong gikan sa Bohol, ja katong nay Perindopril, sa patong uban pa sa apat, ang nadugang ra katong nay warfarin. Diyan na pa isa katong na metropolol, maoray na dugang. Pagkamanad to, diyan akong gihatag sa katong na laki, mga suti dyan sekretary. Diyan, naman tong sekretary nga maod to kunukos ka lang na social services. Kaya rong, kuan, makapangadyo kong hinabang. Diyan mo to, niadto ko, sing pila si Ate Ruby, kaya taas pa mga adto pila. Diyan, mga to mga tagtaod. Itawag dagangan. Gi-interview na ko sa katunay taga social services division ila akong gi-interview nja mo to ginangutan sa mga trabaho sa trabaho sa ginikanan do ta ginanga ang ginikanan lagi pud mga tiguang na sila tatay di nakita wanay pangita nja kanang nay sinanay pud na maintenance nja ako pud na maintenance nja hanggang mga kaaban pud sa bahay na mga maintenance. Kasi Ate Ali, naman ni maintenance, sa isang si OPD. Tapos si Aliana, na maintenance. Itong giingnan, nja. Mga taga-tagaan ako ng card. Kuhaan pa itong unang card, yellow. Isang gihatag. Nja. Pag naman, isang kong gi-explain na, na, mga ito, yellow card. Nja. Aga ako nung sunod balik sa ospital, hindi pa mang kunog ka. March 2023. Nja, mauto, murag na hugno agang kalibutan jud. Dato pala mas social services division, murag na kahilakan gajud ko alam mga gipug nga nagang gibati.
Kay niingan nga mobalik ko no ko ini pamagka March 10 2023 so nga lagi no ko sa ganaban taglay agang gibati kay gihangat ko mao to ang malamat sa gidawat nga March 10 may mabalik bisag sakit sa abong damdamin kay galaging gusto nga kuan madali lagi na ang kahimtang grabe din na hugno jagang kalibot na to kay lagan nga ko kaadyo raman sa gipag nagang kaugalingon mo to ang gitawag si Ate Ali ug si Ate Ruby nga kanati mo gawas ta. Mao to nang gawas sa ospital. Gawas ta mi. Ito sige pa sa kong hinagtag sa gawas sa ospital. Nahilak na nagad ko nito nagad ng luwa nagilak ka ko guys. Nagilak ko. Kay gana. Ano pa mong dukat sa March 10 pa man sa agang kayo mitang murag ano ko kasabot sang gibate ba kay nang sagunso nagang atake. Mao to jagang luwa atos gawas. Sa Philippine Heart Center tuod sa kang luha o sa kapagi nda nakana man ko des ni Agi katong nahapat ang giingan ninyo nga patuon mis kanang nay sekretary katong Ma'am Nora patuon mi niya kanang anak ko ladto to siya sa kuan private mo to kanang anak ko ang gitikskan ang sekretary ni ko Ma'am Nora nga na pwede ba ko maka pangadyo ni mog tabang ajag na patang sa nga ni ang gatsug ko nga atuloy ko sa private magpa-private na laman lagi ko ing gatsug ko kay di ko gustong uli ko sa buhol dagang kasing-kasing mo pa na ulian mao to ning text ko secretary si Ma'am Nora nja wa man ni reply ay base siguro to at Miss Ate Ruby sa kuan Philippine Heart Center sa Pikas sa private nja nalang games guard maadwa na pa kay di dito stricto dali rami nakasud ni rami nga maadtumis kanang nay director's office lagi sa secretary nja salamat sa Ginoo kay dito si Ma'am Nora isa kong itabangan nangyamo si Dagnot ning balik mi sa parang nay social services mao to daghang salamat kaadyo ni Ma'am Nora ug ni Dr. Jo og ni Ma'am Mary nja labi na ni Dr. Joel Abanilla nga mao na siya director sa Philippine Heart Center. Maraming salamat agad kaadyo ninyo, maraming salamat agad. Ako guys nawad na jud kog pag-asa pero buotan jud kaadyo ang Ginoo kay naa siya tao nagihatag instrumento nga mao ay makatabang namo. Sa mga to guys, tabangan ka mi. Agamang nadawat din unang nga card guys, katubag yung yellow. Ay ang pinaka-importante din nga card guys sa Philippine Heart Center katudjud nga puti nga UPD card puti. Mo to importante. Ang pakita yan guys, basta nga card. Kani sila guys. Mao ni gihatag namo nga card. Dining tabang namo kayo mo to Miss Philippine Heart Center balik nga na may mga pang kuan nga na mga test nga na may discount dan nga card mo nang nagpasalamat gad ko kaadyo nila Dr. Jo ug ni Ma'am Mary daghan jeng salamat kaadyo ninyo sa nga tanan labi na ang secretary nga ara pang kabuutan maraming salamat po talaga sa iyo Ma'am Nora to guys kay tagaan naman ko white card lagi pagabantag, i-check up naman ko sa kuan, screening. Pag-uod to na pag ko og check up. Gidiretso na ko sa kuan. Room 1 man to screening, dyan na pa zero. Room 2, 3, 4, 5, bag ako. Nadiretso na ko sa kuan, room 5. Gi-check up na ko sa doktor radto. Kuan gapon ko sa doktor, gipasabot. Mao lagi ning problema sa valve lagi kay kuan lagi siya. Ning tuskig jud ba kuan inig ka pit sa 21 puhon mobalik ko dito kay arong tanawon agang bulb ila pa ning istadihan kay naman ko noy duha ka pamaagi para mabintahan ning ang kasing-kasing lagi di na kuha nga aton nay duha ka pamaagi aga sa ka pamaagi nga mabintaha agang kasing-kasing kadtong PTMC sa ugat na isda ipaagi nja kuan isda guys balloon
kanang balon mo nay mo pa buka sa bulb aron di na siya mo piit ba arong mabintaha agang ginawa di na ko hangatan ni nga na mo nang gamitan og balon para mo buka unja mo na unang pamaagi kay halay ko nung bulb kuan mga jud kanang nay tuskig dit siya baning gahi dit siya murag simento. Ingan na doktor ganyan ha guys, ug di ko no makaya sa balon katong PTMC ang tawag katong sa ugat lagi ipaagi. Di ko no makaya na i open heart surgery kuno ko. Pero di jud ko no pud ingon og madali-dali. Kay daghan man kuno nakapila dito sa Philippine Heart Center, libo ang nakapila nga operahanan. Tabangin lang po kuno jud ampo nga kaya na nga sa katunay balon pero kato lamang balon naapod si say lifespan mga kuan ko no pila ka tuig ba to na po ba to 5 years nga na nasa say lifespan ag balon ug kuan na pud tuko na ko no pag kuagang kasing-kasing check up nja mas bentaha jud ko no tong open heart surgery kay sa araman abrihan pero mag-maintenance gihapon jud og tambaw lifetime na ang ampo pud sa Ginoo nga karong pit sa 21 okay ra pud ka lang nay kana lamang balon sa karang PTMC okay ra pud kana sa kay kuan man pud dugay man pag isang lifespan moabot mo pila ka tuig okay ra na mao to guys grabe salamatan jud kay Ginoo nagtan-aw gud namo. Gani halagi guys, sa wadan jud ko pag-asa nang hilak nang gud ko nito nang gud nga luha. Kay pagingan nga 2023 pa ko mobalik ngana ang sama ni nga. Dagajan kaim tang kapoy na gud kaadyo. Kalang nay. Akara bang giduda. Na isay, akara bang ilangaw-lingaw. Agang kaim tang guys para makayabaw mo. Kapoy na gud ko kaadyo kapoy. Kay karang hangatan ko ba? Hangat dapat di pa daw nga mo hangat. Gahapon, dada pasang alaw, gihangat ko. Diyan ara tong gantos. Arang gapong hilaw-lingaw, mura nga buwa. Ara dyan pagsanag kaugalingan ng mga askil ko. Pero kapoy, buda ng lawas. Kapoy, maunang bitang matukar ako sa epilepsy, ka mapangsun. Diyan, mga to. Salamat ka adyo sa Ginoo. Kay isa ba dyan mga tagaan kuan pamaagi. Nga, makuha na yung kasing-kasing lagi. Number 1. Anong salamat sa kukados Ginoo sa mga tao po na nagmahal. Sa mga nag-ampo po, salamat ka. Nindo, salamat. Mga itong pasalamat ka sa kuda ko ni Kuan Ma'am Nora. Nga sekretary ni Kuan Dr. Joel Abanilla nga. Kuan na siya. Muna siya director sa Philippine Heart Center. Maraming salamat sa kaadyo. Pasalamat po ko ni Dr. Joe Espanol og ni Ma'am Mary. Maraming salamat sa kaadyo ninyo. Kamon joy gihatag sa Ginoo nga instrumento nga makatabang na. Maraming salamat sa kaadyo ninyo. Dr. Joe Espanol og ni Ma'am Mary. Maraming salamat sa kaadyo ninyo. Kamon sigatag sa Ginoo nga instrumento nga magkatabang na kay kuan lagi. Karang nay pobre mga dili kadyo mamikota. Ngay kabayad sa private mo nang atangel lang mo pa din jupon guys. Sulod semana sa petsa 21 kay mabalik pang ko dito. Kay mao may ang schedule adto na makos bulb room 6 na. Ako ano nagang bulb ila na nga tan-awon ba. O karang nay pwede ba sa katong PTMC or open heart surgery? Ano pa po sa Ginoo? Nga okay ra tapos ug katong nay balon ra. Sa maora to. Salamat kaadyo ninyong tanan. Salamat sa inyong pagmahal. Magkita-kita ra patapon guys. I love you ninyong tanan. Bye-bye. Maluira lagi Ginoo. Makadyo lagi na kasing-kasing. Bye-bye.